right turn ta, modulhog ta. So diri na ay right turn o ngay left, diri ta sa left, diri ta sa tanga. Right turn. Ang timailan is katong na ay tubig dito. So diri ta mo agi. Kapit na ta. Baclaw Falls. Okay. Or left, dito sa left turn ta, doon na lang daw. Wow.
Mangita tag bato para parking karong ang motor. This is it. Sabi, nice. So nindot siya balikan guys. And nindot siya diri mag-camping or mag-stay lang. Naka-tent overnight, mananghid ka dito sa locals, bantay. Yeah, lingaw ra ni. So peace. Ari na mo sa Baclaw Falls. Yeah. Nice raman. Gamay lang siya. Pero if isa ra mo ka group, nindot ra gyud. Fight ra, fights. But sinata kay mati mo kayo magligo-ligo ta kita ra isa. So peace, see ya.